Kumusta unsay kalambuan sa tuag aghimong farm diha sa SRP Konsehal kay ako nakita si Konsehal Philip Safra murag nalingaw naman siya pag-harvest aning iyahang mga gitanom diha sa SRP kadali ba naka-harvest man? Oh, nagdaga na kayo nalingaw. Means pag-auban, nakabaligya na gali. Ang grupo gali sa CCTO, grupo sa Situm, nakabaligya na sila. Then lipay ka sila kay naka-harvest lang rito mga tangkong litos. Ilang gibaligya rito sa merkado sa carbon. Mga boda na 4,000 lang nahalit. Tumay ko kito kaluti. But anyway, nagpadayon man ang ato ang kalabuan kasi pag nalipay ko nga daga na-encourage pa nga moapil aning ato ang People's Farm nga taga City Hall. Although kini bubudyo usab sa ni ka doon naman sa ni context ko mo na pag sila na inganyo di sila ba kay doon naman ni siya kini ang mora ba o palaon sa mga judges kung kisagi kamao-mananom pinagi sa kinining criteria nga gihimo ang mga judges. Ngayon, ang kasagaran yun nga kinabutan ng kini ato kadong dali ra mo tubo ba para dali ra ma-desisyonan. Muna nga dali ra kay kato mga litos, mga pichay, mga tangkong, muna dali kay muna kasagaran mo gitanom dito. Pero doon na sila nanalo mga talong, mga kamatis, mga sibuyas na nagkontasad. So, tingali karong katapusan, wala na i-fix nga date, culmination na maguna sa food summit. So, tingali doon na natay pakita na okay, sa daog, okay, sa first price, second price, third price, o consolidation prices sa mga departments nga naninguha yun sila dito. Sa uwan giliusahay, ito ang gitaw ng ato mga ubang mga empleyado dito nga naninguha nga magkatanong ng isda dito. So, ubay-ubay na bubud yun ang ni-appeal dahil magpaabot na lang taan ni sa culmination kay human sa culmination tingali mausap na lang forma din na sa SRP kay ang uban din na mga department heads, mga departments tingali di na sila magkapadayon pero ato na i-sustain. So we will be inviting mga private sector na, mga organizations to continue kay ang advantage pagpadayon na ng support ng City Hall sa fertilizer, sa seedlings, dahil dili kay ang ilarigid ang kakugi rigid. Ang kakugi rigid kaya man namong ang nagkugi dito, makaharvest na yun. Sa kanila mga Chinese tangkong, dali naman kayo na, kuha pa sa kabuan, tuksunod mo kayo ng tubo. Karena mga litos, wala sa kabuan, kung saan kayo mo tubo. So, pwede makonsumo ni mo, pwede sa ibaligya rin mo. Pero ang atong target wala pa mata na baligya sa pagkakaroon, ang atong target nga ma-fully developed na gini siya. Dahil doon na tayo pick and pay nga system siya sa pagpamalit. For example, kung na gustong ato sa farm, pwede na siya mo pick up dito, maputol ka ito, kuhan ba, hindi maputlo pa siya dito, tanong ba, kamatis ba, whatever. So, yan lang patimbang dito, di ato na siya bayad dito. So, ang advantage na barato ra, plus, sigurado pagkangaway chemicals, kaya organic man ato ang gihimo gida, wag yung chemicals yung atong giaprobahan na magamit. So, muna advantage na sa atong People's Farm mo dyan. Sa ato pa, kini mga hinarvest, asa may dadon? Katong nagtanom, mawala po yung mukaon na to, di po tipili baligya day? Sa pagkakaroon, kay contest man ni siya, katong una ko nakatanom, maka-harvest yun. Kasi dili ko ni mo harvest yun ng litos, for example, mature na pagkayo, di naman na makaon, pait naman na siya. So, i-harvest yun nila, ilahalang pudakan, ilabidyohan, muna na para imo na i-submit nila sa contest. At the same time, kung harvest nila, pwede baligyan nila, pwede sa doon sa balay for the meantime. Ilang magkaon sa. Kung lang kato ko balik, ilang baligyan, ilang isuwag, baligyan sa merkado, carbon, nahalin mo sa. Gwapa na ba kayo, Kwan? Kita ko sa itong imong staff ba, harvest of litos, gwapa na ba kayo ang dahon?
mga gwapa sa kay mga empleyada ko na nila. So, malingaw sa sila ka first time sila nagkalapok-lapok ila kamot. So, at least ako kingon ba nga kinahanglan mo makatuon kay kining kamot nga hugaw dili na hugaw persi kundi hugaw na tungod kay nagtanom na para kanon. Importante na nga itong kamot makatuon pag pananaw kay dagang na ngaon pero kamay na kayo nananom. Muna nga ito ang ginudyo sa council ko kay na-aprobahan ko ito ako din ang atong resolution nga mo-undergo ko ang tanang mga empleyado sa City Hall, more or less mga 7,000 na nga mo-undergo yung basic training for urban gardening. Dayon para makatuon sila, in fact, susunod ani nga level yun atong inspeksyon na nila mga balay. Doon lagi mga balay nga magtanaw na ito kung nagbitay-bitay bigyan ng mga container na sa sibuyas na lang, sa tangkong na lang ilagay pananaw. At least, naa sila katunan, naa sila yung magamit. Kaya katala tangkong na kadako ng advantage sa tangkong imo ng adubuhon, so ano man na. Dayon, healthy pa kayo. Yan, mamalit pa ka nga, mahal kayo kapalitan ng mas carbon. So, kung naroon na yung balay, kutlo lang ka. Kamuti, katong ipakita sa Facebook ng kamuti, so lula ni mo sako. Ano naman na, daghan naman na kayo. Kutlo-kutlo ka, pwede mo nang sausawan, pwede mo tanon. So dagang may mo, kugi-ragid ang kinanglan yun mo na nga, next level mo, suro bis mga barang sa mga balay, sa mga empleyado. Ang SRP o ang carbon, dool ra kaayo. O magpermita ani murag dali kay itumod ang harvest nato paingos carbon konsehal. Dali rin yung kayo kay medyo pa ang atong gisaligan cross bautanon dito sa probinsya man. Kasi nagbata sa bautanon sa probinsya kasi barili, mga mantalungon, mo man dumanhog, mo man na supply nato ang bautanon. Pero kung doon na natin kagalingon to production, mas dali na. Then ako mas secured pa kay ba kay at least dili chemically treated. Organic din siya ba? Kaya kung ta ka siguro kinig kumautan nun sa gawas, wata ka siguro kung grabing space chemical ka na. Kaya mukhaon ka o gulay, pero imos ang nakaon sa ang chemicals. Mawala disadvantage ana nga waka ka siguro ba imong ikaon. Within fact, usa ka rin sa kuha ko din sa puhon, nag-drop ko din sa nga ang tanang mga gulay nga musod sa siyudad sa Cebu, inspeksyon ng yun, i-call yun ihang chemical content. Doon na murag sensor ba? Nga tanawang yun na kung unsa ba gina, daghan ba gina chemicals or wala ba na chemicals. Kay, lisod man kayo, sige tang ka-encourage sa itong mga bata, magkano utanon. Pero at the same time, utanon chemically treated, huwag mo, useless lang ihapon. So muna ito ang gihimo, muna ito ang giplano mo dyan. Muna diya sa SRP, ato gyud i-develop kana karon na develop nato din na mga around 2 hectares naman. Pero gialaw mo ta sa mayor nga mo develop kita up to 5 hectares katong sa padong dito sa unahan. Ato gyud develop. Mao. Ako tong gi-retrieve ang akong interview nimo sa nakalabay nga buwan. Kay doon na magoy ni comment unya na challenge ko ba. Kay mato pa siyang comment ko no nga ang SRP ko no dili haom nga mag-umata diha tungod kay gi-reclaim man na siya unya anapog man na dili kuno tambok og ani kay dili kuno black soil. Pero sa mga nakita karon nga nindot man og tubo, gwapa man ang mga dahon. So sayop siya sa ang comment. Kato dili to siya tingali agrikuha gito siya experience pa kuma. Kay kani doon na man gud tay organic ba nga spray. Doon na tayo gamit ng organic nga spray dili chemicals na matubo sa tanom mo fertilize pa sa yuta. So bila ko sa yuta mo fertilize siya. So tingali wala din sa idea yun ba kaya kita na tingali nga kinini ang mga puro bag inakot ba ka ng mga yuta po sa bukid gibutang lang din itampak. Oo. Pero dugay-dugay wasa sa kahibalo nga katong pila ka tuig nga gitgi nagtambok to mga sangpot niya. Pila ka tuig to mga kugol din na mga betilis na nubo. Naka-fertilize ito daan sa yuta. Kaya ang topsoil na to, pa na naman sa mga dahon. So, wala siya idea, wala siya kibalo, dili siya, kinini ang
exposed sa agriculture. Ang in charge ana sa kuan sa seedlings sa abono ang Cebu City Hall mo inigasto ni konsehal no? Yeah, gikan sa atong opisina sa City Agriculture. Mo na ato ang mo sila nag-provide na to din sa mga technology, tudlo sila. And mo provide sila seedlings, mo provide sila fertilizer. So kada fertilizer na to organic na dili na inorganic. Organic na mga fertilizer giya provide niya. Di ka mangluod ani ang ubang mga farmers sa kabukiran kay wala naka-focus sa SRP ron nga sila murag sa naman wala man tani matagad na naman sa SRP tanan. Wala nagpagya punta kamay ra magina kumo na naon pila ra na hektarya at so mera padik ta. Dako pa sa bukid amo gyapon ato gyapon silang wala pa sige man gyapon ato dito ato man silang palapad ang ilahang gyapon mga production. Kay organize na ko nato sila ito kini ang cooperative ang ako magugid kare sila cooperative kay dako ang kayo bitaha kong cooperative kay kini ko mag-uuma kung di mo pasagdan maiiyahon kayo namang karakter sa mag-uuma ba nga inigmata asyera trabaho siya guna mura ba individualistic ba dili pareha sa worker ang worker may trabaho daghan kay siya kauban kay kanang sapatos di man na matrabaho kun dili collective ang pagtrabaho lain na mo trabaho sa tikod lain na mo trabaho sa liston so the train sila collective way of life whereas at taga-bukid na train sa kinaiya nga ija-ija aw ba kinaiya lang so that's why ako na silang gipundok para mulen sila sa collective way of life through cooperativism. Kaya pag ana, dali na silang matudluan, kay collective naman sila, pundok naman sila. Dali matudluan, dali matagaan og support. Kay dili magkakasupport kung iya-iya. Maglisod man ka. Whereas kung pundok sila, organisado sila, so ang City Hall, dali na kayo makapalusot o mga ayuda para nila. Hindi pa, kung saan nasa mga advantage karon sa bukid, gato na silang nagtudluan pag cooperative. Sa mga hog races, ato ng cooperative, ang mga mango growers, ato na sa organize ito cooperative, mga flowers, kininani ang mga naghimo, mga buwakan din na. So, ato din gisuwayan ang tanan, pero mo lagi na, ang instruction yun, na ato gislan na matabangan sa husto, kung mag-organize sila, mag-cooperative sila. Hindi man makakatabag nila kung individual lang. Iya lang. Mao.